ika-125 sa adlaw sa kaugalingnan, layo na kaayo og naabtan kita, sukad sa adlaw nga nakabot nato ang kagawasan sa mga kamot sa mananakop. Gawas nun kita makapadayag sa atong mga opinyon ug luwas nga naglakaw-lakaw sa kadalanan. Apan luyo sa mga maayong panghitabo, di nato kalimtan ang mga bayani nga gihalad ang kinabuhi alang sa atong nasod. Sama sa atong gilang nasudnog bayani nga si Dr. Rizal, wala man siya migamit og dugo sa pagkig-away, apan gigamit niya ang iyang ploma aron mahimati ang katawhan kaniadto. Ug karong adlaw, dungan tang sudungon ang pipila ka mga kagamitan niya nga anaa sa museo sa Sugbo. Subay ni mga kapuso, makauban nato karong buntagang manager sa Business Resource Center sa USPF, Ma'am Grace Capili Clavesillas. Maayong buntag, Ma'am Grace, ug welcome sa programa. Maayong buntag, sir, ma'am. Maayong buntag. Welcome og happy 125th Independence, kapuso. Happy Independence Day, Ma'am Grace. Atong sugdan kay doon na naman tayo gamay nga VTR kagani about sa Jose Rizal Museum sa USPF. Murag dilitan na nasayod, ma'am, na wala kay bawo siguro ang uban kabahay ni ini. So nag-exist na ni dugay na, ma'am. Dugay na ang Jose Rizal Museum with actually, sir. Unya every year kita nagasalmot sa atong GSK or gabi sa Kabilin. So para ma-inform ang tanan og unsa gyud ang legacy ni Rizal, unsay mga interesting and artifacts nganong nahimo siya nga atong Philippine national hero. Speaking of interesting, Nix, kay gusto nato masayran nganong aduna tay wide collection of Rizal-related artifacts dinhi sa Sugbo. Unsay connection ni Dr. Jose Rizal natong mga Sugboanon, Ma'am Grace? Okay. Si Dr. Jose Rizal Manggod, ang iyang igsuon nga si Doña Trinidad, mao ang nagdala sa mga artifacts sa iyang grand niece diri sa Cebu, who happens to be the wife of the second vice president sa USP. Mao na siya nga naabot sa USP ang mga artifacts. One of the largest collection outside of Luzon ni Jose Rizal diri sa Cebu. Were these loaned, ma'am, or gihatag lang yun sa eskwelahan? Gihatag gid siya, sir. Yes, sir. Oh, wow. Pwede na to hisgutan, Nix. Bitaw, Unsa ning mga very interesting nga mga artifacts for you, Ma'am Grace, nga angay gayud natong ikapasigarbo og ipakita sa tanan. Okay, ang mga interesante gyud nga mga artifacts ni Jose Rizal, sir ug ma'am. First and foremost is kanang iyang mga handwriting. So naagi diha ang sketchbook nga original niya, especially sa iyang model nga si Josephine Bracken, iyang asawa. Nya ikaduha naa sa diha ang iyahang mga original gyud nga clothing nga makita gyud nimo unsa siya, unsay iyahang nabuhat sad. Og ang pinaka-importante gyud nga artifact namo is kaning atong Katipunan flag, which is 127 years old. Atong KKK flag. Yes, Rental na ba kayo ito, ma'am, no? So murag Yes, gipaningkamutan gyud nga dili mas madilapidate pa ang iyang condition. Yes, sir. Giampingan gyud na sa USPF Museum. Ang interesting part na akong nabantayan mga parte nakabisita man ta na sa gabi sa Kabilin, Ma'am Grace, nga dunay mga outfit, mga clothing ni Rizal adto murag ma-distinguish nimo unsa di itsura, unsa di kadak-an ni si Jose Rizal kaniadto, ma'am, no? Ingon ani siya nga pagkatao. Sir. Murag kami ra hapit, sir. Ana siya ka cute, pero ana sad ka powerful ang iyang intelligence ba nga iyang gigamit at the stroke of his mighty pen ba, paving the way for our independence. So mo na siya. Kay doon na may mga kuan pod man, mga manuscript o katong mga sketchbook, sir. Oo, naagid siya yung mga original gid niya nga mga manuscripts. Actually sa iyahang poem nga Mi Ultimo Adios naa sa diha makita nato iyahang mga artistic works, iyang mga carving, sir, nya iyahang mga personal nga gamit gyud. Makita sad nato ang iyahang murag journey sa iyang love story. Og uban pa. Very interesting gayon. Yes, bisita na gyud dito, partner. Kailangan na jud ko mo bisita sa USPF Yes, Rizal ma'am. Library, ma'am. Yes, ma'am. Usa ma'am say katuyuan nato nga sa USPF nga ngano ato ning gi-preserve o gipakita alang sa kadaghan ilabi na sa mga estudyante. Okay, ang tumong og tuyo gyud sa atong Rizaliana Museum or Jose Rizal Museum is para ang future generations, Filipinos or not, they will know unsa man gyud ay ang mga ambag ni Rizal sa atong history. Kay mao ka na ang atong gisaulog karon, which is ang atong Philippine independence. Speaking of Independence Day, Ma'am Grace, usa may tema sa atong kasaulugan this 125th year sa
Independence Day. Okay. Sir, ang atong tema karong tuiga is kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. So kinahanglan gyud aduna kitay handuraw sa atong kasaysayan tungod kay mao nay naga-connect nato kung asa kita og asa kita nahimutang karon. Kamo sa academy, Ma'am Grace, unsa observation ninyo sa mga batan-o nato karon sa society karon, mga estudyante ninyo, murag makakonect pa ba, interested ba sa history, sa kasaysayan, sa culture? Actually, sir, na-shock ko because every year sa gabi sa kabilin nato, even sa atong generation karon daghan gihapon ang magpunsisok sa Jose Rizal Museum ug sa atong mga other museums inana sila ka-interested sa ato gihapon nga history, which is very very good for our generations karon. Moy nindot. And with that, Partner Nix, limitado ang ato ang oras, Ma'am Grace. Pero daghang salamat kayo Thank sa you, Sir Ken. pagtambong sa ato ang programa karong buntaga. Busa, would you like to invite atong mga kapuso nga duawon ng ato Bitaw, ang ma'am. Rizal Message Museum? po nimo sa ato mga kaigsuonan. Okay, sa katong gusto mo duaw sa atong Jose Rizal Museum or Rizaliana Museum, amo kamong gi-invite, palihog pag-coordinate lang sa atong University of Southern Philippines Foundation, Mabini Campus, tapad ka na sa atong Cebu Metropolitan Cathedral. It is by appointment ug every year nagsalmot kita sa atoang GSK gabi sa kabilin. Daghang salamat ug maayong buntag kapuso. Daghang salamat, Ma'am Grace. Thank you so Ma'am, much. Happy salamat kay Independence ma'am. Day. Happy Independence, Ma'am ug Sir. Thank you so much for joining us.